PHIVOLCS nagpahigayon na sab og laing survey dinhi sa Sugbo alang sa padayong pag-update sa geohazard map sa lalawigan ug alang sa pagpangandam sa local government units kung moigo ang linaw nga dunay posibleng gikusgong moabot sa 7.5 magnitude. Mato ni PHIVOLCS Central Visayas Officer in Charge Robinson Giorgio nga kun sa niaging buwan ang ilang gipahigayong survey kabahin sa vibrations sa ilang sayuta karong buwana vibrations sa ibabaw na sab sayuta ang ilang survey. Gamit ang seismometers, ang grupo nagsugod sa survey sa bukirang bahin sa Barangay Guadalupe paingon sa Barangay Calamba kagahapon. Niabot sab sa Pier 1 sa Barangay San Roque ang mga personahe sa PHIVOLCS. Kauban nato karon si Sir Giorgio. Sir, unsay atong gilaumang makuhang impormasyon sa PHIVOLCS sa maong survey? Sa ultimate nato ang purpose. Magkwanta og mga geohazard map on ground sheet sa Metro Cebu ug Tibok Cebu. So kanang uban na mga asa na although ang mga data nagagamit ba ang mga data atong mag-gather sa Idramana. Or na sa atong research yun nga atong isadihan ang mga structure sa yuta within. Sana is kung na to ang sa kay possible effect so by impact ba sa mga linog sa ato ang lugar kung may linog man sa uwang dapit, linog sa Bohol, Negros, Leyte, sa effect na sa to diri. Duha man gud ka type niya atong survey usa ka ng gingon na mo refraction microtremor, REMI or refraction microtremor. Ang isa na dili sa refraction microtremor yun. So, ma-measure na itong mga ambient nga mga vibrations sa itong lugar sa every lugar. So, kita ni mo na kanang mga butanga, mga vibration nato, mga gingon nato, mga cultural noise, tama sa machinery, mga truck, kanang mga tanong muna yung contribute sa any vibrations na produce sa linog, plus kanang mga noise, muna yung contributing factor nga mo effect sa ito ang lugar. So, base po na nga survey, nagatagkuhan na nga lagi buhaan nga. So, nga to sa mga engineering istorya, gamit kayo sa mga engineers, kay makaproduce material, o mo man lang gusto mabalag unsay type sa atong soil, unsay dominant period sa usa ka site para ma-relate nila ang design, ang period sa design sa ilang building. Sa karon nga set sa billboard, 1 month rin pero kung di na mo rin makumpleto karon, proceed po ni another month. Daghang salamat, sir. Samtang sa bahin sa Cebu City Local Disaster Council ug Quick Response Team, si Konsehal Dave Tumulak naingon nga ang survey mahinungdanon alang sa dakbayan sanglit dinhi mahibaw-an ang extent sa danyos nga mamugna kung adunay mga pagtayog ang mahitabo sa Sugbo. Ang resulta sa survey sab mao ang ilang basihan sa mga plano ug sa pagpasabot sa katawhan kung asa dapit sa dakbayan ang kusog matayog. Kahinumdumang naapektuhan sab ang lalawigan sa Sugbo humanitayog niadtong tuig 2013 ang 7.2 magnitude nga linog sa Bohol.